Ganun sa ka na. Ganun sa ka na duwa. Ayan, kinukuha na natin yung Tignan nyo to. Talay nagkakapit. Pumasok ka si Brian. Oy! Thank you! What's up guys, for today's video maghuhukay tayo ng kuray. Kasama natin Kander Paul, Ito gamit Kander natin. Francis, Kander Harold, Kander Kulot, Kander Brian guys. At ang magiging cameraman natin si Arnold daw. Guri. Stay tuned. Request nila. Request ni Ate Ana. Oh. Yung maghuhukay tayo. O maghuhukay tayo mga Kander. Ito, kamurong ito yan. Palas eh. Hukay. Dito to mga Kander. Dito to wala nga. Hukay tayo ng kuray. Ano mga buday dyan? Balas yung adi. Ito, tako danog. Ulag. Danog na. Ni. Awang karga na ito. Dakkel ato. Malalim. Kamusta? Kamusta ta? Danong na di magpukwak. Galitan mo ka dyan. Ning. Danong na. Video ubok. Na. Okay, mag-gloves tayo. Mahirap na. Hinukay ko ng libingan mo. Papatog sa Wala na. Imunod pa ilang. Ito ni. Ay ito ni. Nagpasili kami. kada. Ida. Ito na. Nagamata ako ni. Hala. Mahirap maghukay mga hunter. Kamusta yung hukay mo dyan? Pumudjabo na. Pero ka ma. Nakita nga camera Cloud. man ano. Cloud. Oh. No? Katuman natin ni. Dangaw. Kariko ata. Nakita mo kaya Pagod. Ang bata. ano daga? Di ano tatalo ni din mo. Nabukali di ko. Tignan nyo mga hunter, ang laki ng buta. Tansya ko dito 5 kilo. At tamanta 5 kilo. Tanuman.
Dakil ka na plastin. Namang Joey di kanya. Babalan na po sa pastor. Agdal-daludal. Napukaw mo kayo, abot tayo. Abot tayo. Doon. Lapagadigyanan. Nagpupukpuko, mag-abot na tayo. Nagtigid-igid na ata. Alyan sabot. O makaut ko. Ganito lang gawain ng construction. Nangalamat pala. Saro mo latong. Nakasara na ko man to. Sige ubong. Taw. Taw? Naghuhukay rin si Kulot. Nigga naman tayo niya. Hintap ka lang. Nay. Dapat sama pre. Sarap sa ulo na eh. Tama. Yung balitot na. Sana umo di mo na tan. Umot ka na, alyanak sama. Parang nahulto ako dito ah. Malaki pa naman yung butas. Bada tigid-tigid na mo. Mahal dati daktalat eh. Real talk. Real talk lang to my man. Sun season. Wala na. Tatlo ang nagkuhukay. Sawa. Bukaw tabuta. Sudah jay. Nagulit juga sudah jay. Paunahan, makakuha. Arigatang manay na. Na, Umton na eh. sagad. Tibya nga dito mo dito ano wa? Na. Pita kan ni. Kuya. Oh, dito pala. Naunag. Ang lalim na guys, oh. Parang tunnel na. 5 kilo. Dah. Bamon. Bamon. Ganami sa ka na.
Ganun sa ka ng duwa. Ayan, kinukuha na natin yung Tignan nyo to. Talay nagkakapit niya. Pumasok kasi Brian. Na, bagam naguyodang ka. Lang Kander, di ko makuha. Uy, pinasok talaga. Pila! Ay! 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 5 kilo. Ay! 5 kilo! Uy! Laki mo, laki. Ang laki mga kantero! Balik lang natin yung... Aw! Balik lang natin. Lalim guys, oh. Balik lang natin to. Balik din yung lupa para ano. Babalik tong binungkal. Ayan mga hunter, mag-ano daw si Hunter Francis. May lagnat kasi siya. Very special siya ngayon. Bali magluluto daw siya ng bigas. Tapos babalikan natin mamaya. Hindi pa nga. Badim damay sa. Then, let's go, let's go. Let's go. Tagbet ba yun? Minum ka bay? Oh, yung ano pala. Oil ng ano? Lexun. Lechon na may wali. Letter. Oh, may naglalaro. Yata pakat mo ata? Ano makalaitan yung ramo? Hot dog. Kunti pa, kunti pa. Oh, lakad, lakad, lakad. Malalim, malalim. Ay, adalim. Tinagalan nyo ado. Ha? Oh, nagkuhukay na si Hunter Kulot. Panaratang gamit oh. Bumala ka lang mahanap si kami yung tol. Guys. Sige. Hukay lang. Taman pa nga kay speed. Kaya. Maya. Hindi, kaburang gawin. Kuntis mo, Andre. Alam, kontis man. Anak. Anak. Kan. Oh, anak oh. May laman to. Pag may anak, may ina, Hindi na. may ama. May ama. Kung hindi sila broken family, ano? Sige, pabilisan maghukay.
Hukay lang tayo, mga hunter. Ini awanan. Taltok. Awan abuknan. Kedua tentamo kalau may tentamo. Pabangir dyan ni kulot. Ha? Daya. Balon na. Ini taltok. Wala pala mga hunter. Batong samot ay mabuo dito. Balik natin yung lupa. Umutan. Tala kaburan na yan. Saltak sama. Parang naglalaro lang ah. Mga hunter eh. Nabanglo ka mo kami. Ang bango ni Kulot mga hunter. Ganito pala mag-hunt. Ang isang single. Da. Lalo pa. Nagunog pa yun eh. Nagunog yun eh. Ano naman rin? Ay malalim na naman. Ano sa bali? Ang bango-bango ni Kulot guys. Mga ka-hunter. Ano eh? Ang gargana. DJ niya niya. Nanti natin naman nagkalyante ka na Jackie. Bata. Lumakot deh. Puno gan. Nunod pa. Naglaw na basa. Nagunog eh. Wala ta. Gajayin. At may sa pagkot mo. Yung gajayin ng gargaraon. Ito na. Ha? Ito mo isa. Hotdog. Da, dagpas yun. Hindi. Dumapa na, dumapa na. Nalaman? Ah! Ay, bato po. Ah, dito na. Diyan na. Ay! Uy! Pinahirap mo ko ah. Laki guys ah. Baka gusto mong bumalik, bumalik ka na. Ang kaliwa sa bali buulan. Joke lang.
Ang hirap maghukay. Oh. Ma-hunter.